Musta mga bata? Anianaw sab kita karon aron sa pagpadayon sa atong leksyon sa Quarter 1, Module 9. Kini mao ang ikaupat nga pagtulon-an. Ang pagsulat sa Letrang L. Andam na ba kamo? Pagkahuman ni ining module, ikaw gilauman nga makahimo sa musunod. Makasuwat sa hustong pamaagi sa dako o gamay nga letrang L. Ug karon abliha ang imong self-learning module sa panid 13 ug atong tubagan ang baliki sugdi. Andam ka na ba? Okay. Isumpay ang hulagway sa iyang ngalan. So, pangitaon nimo ang ngalan sa hulagway nga naa sa walang bahin. Okay, number 1. Laso. Pangitaa ang ngalan sa laso. O, isumpay kini ngadto sa hulagway. Number 2. Lapis. Pangitaa ang iyang ngalan. O, isumpay kini pinaagi sa badlis. Number 3, lata. Number 4, langgam. Number 5, lababo. Number 6, lansang. Ug karon tan-awa kung husto ba ang imong mga tubag. Butangi kini og check kung husto. Butangi pod kini og ikis kung sayop. Okay, so ta. Number 1, laso. Tanawa kung gusto ba ang imong tubag. Number 2, lapis. Number 3, lata. Number 4, langgam. Number 5, lababo. Ug number 6, lansang. Ihapa ang imong mga hustong tubag ug isulat ang imong score diha ibabaw sa imong papel. Okay, very good. Diskubriha. Adunay hustong pamaagi sa pagsulat sa letrang L. Tan-awa ang hulagway. Ang dako nga L adunay duha ka tulid nga linya nga magsugod sa ibabaw nga linyang blue. Paubos hunong sa linyang blue. Dayon, mubo nga linya subay sa ubos nga linyang blue. Ang gamay nga letrang L adunay usa ka tulid nga linya nga magsugod sa ibabaw nga linyang blue. Paubos hunong sa linyang blue. Sige, supaya kini sa hangin. Ang dako nga letrang L, 1, 2. Ug ang gamay nga letrang L, 1. Inom dumi. Adunay dako ug gamay nga letrang L. Adunay hustong pagsuwat sa letrang L. Ug karon ablihi ang imong self-learning module sa panid 15. Atong buhaton ang parte nga buhata. Isulti ang ngalan sa hulagway ug ang unang tingog niini. Subayang letrang L sa lapis. Ubos sa hulagway. Sige, sugod na ta. Unang hulagway. Lata. So, isulti ang unang tingog niini. Pagkahuman, subayang letrang L sa lapis. Sige, ikaw na ang musulti sa tingog sa sunod na hulagway. Isulti ang ngalan ug ang unang tingog. Unsa man na? Lansang. Oh, very good. Subaya ang letrang L sa lapis. Sunod nga hulagway,
Very good. Lapis. L. Sunod nga hulagway. Very good. Langgam. L. Ug ang sunod nga hulagway. Very good. Laso. Pakpaki ang imong kaugalingon. Maayo kaayo ang imong pagka-imo sa imong letrang L. Sa panid 15 gihapon, sa imong self-learning module atong tubagan ang palambua, dugang buluhaton. Letter A. Isuwat sa badlis ang nawalang letra aron makumpleto ang ngalan sa hulagway. Unsa man ang nawalang letra ni ana? Kay unang hulagway. Lata. Unsa ang nawalang letra? Sulat kini sa badlis. Sunod, lapis. Unsa ang nawalang letra? Sunod, lansang. Sunod, laso. Sunod, langgam. Pag-check sa hustong tubag. Ikaw ang mo-check sa imong tubag. Butangi kini og check kung husto. Butangi pud og ikis kung sayop. Okay, lata. Nawala, letrang L. Lapis, letrang L. Lansang, L. Laso, L. Langgam, L. Okay. Sige, ihapang imong hustong tubag ug isulat ang imong score sa ibabaw ni anang imong papel. Sa panid 16 sa imong self-learning module. Subaya ang dako o gamay nga letrang L. Gamita ang imong lapis. Kung wala kay lapis, pwede ra nga mogamit ka og Crayola. Dugang buluhaton. Una, usa ka papel sa pagsulat sa dako o gamay nga letrang L. Ipasa kini sa imong maestra dungan sa pag-uli ni ining module. Ayaw kalimot sa pagsulat sa imong ngalan ibabaw sa imong papel. Sa panid 17 sa imong self-learning module, imong makita dinha ang tubaga. Imo kining ansiran sa papel o sa answer sheet. Isulat ang imong tubag diha sa imong answer sheet. So, palihog isuwat ang imong ngalan, grado, section ug ang module number sa imong papel. Number 1. Unsa ang nawala nga letra? Tan-awa ang hulagway sa kahon. Lapis kana. Unsa ang nawala nga letra? Letter A, L, letter B, T, letter C, M. Number 2. Hain sa mga letra ang hustong pagkaparis. Letter A, tan-awa, husto ba kana pagkaparis? Letter B, letter C. Pilia ang hustong pagkaparis ug isuwat ang letra sa hustong tubag diha sa imong papel. Number 3. Hain ang gamay nga letrang L. Letter A, mauba ka na ang gamay nga letrang L. Letter B, mauba ka na ang gamay nga letrang L. Letter C, mauba ka na ang gamay nga letrang L. Number 4. Hain ang unang tingog sa ngalan sa hulagway nga naa sa kahon. So, ang naa sa kahon, hulagway sa usa ka lata. Unsa man ang unang tingog niini? Letter A,
B. Letter B, L. Letter C, O. Number 5. Ang pulong nga nanay usa ka ngalan sa blank. Letter A, lugar. Letter B, butang. Letter C, tao. Number 6. Hain sa mga mosunod ang proper noun. Letter A, Cebu, city. Letter B, dagat. Letter C, tindahan. Kung humana ka og tubag, ipadaplin na kana o hulata ang schedule sa pag-submit niini ngadto sa imong maestra. Good job!